gibasura sa Korte Suprema ang kadaugan ni Romeo Halosus Jr. o gideklara si Roberto Pinpin Uy Jr. isip kongresista sa unang distrito sa Zamboanga del Norte. Sa usa ka sulat pahayag natong Miyerkules nga gipagawa sa Korte Suprema, gisaysay niining nga midaog sa ilang pagboto nitong Agosto 8 ug mideklara kang Uy isip kongresista. Midagan si Uy isip kongresista sa 1st District sa Zamboanga del Norte niadtong 2022 elections. Bato kang Romeo kun Kuya John Halosus Jr., Federico Kuya John Halosus ug Richard Amazon. Sa resulta nga nadawat sa Korte Suprema, mao kini ang mga boto. Uy, 69,591. R. Halosus, 69,109. F. Halosus, 5,424. Amazon, 288. Apan, una pa man ang 2022 elections, may pasaka na og petisyon. Si Romeo Halosus, bato kang Federico Halosus, isip nuisance candidate. Og miapila nga ikansila ang kandidatura ni ini, kay matud pa, ang dagnay ni Federico Halosus, Kuya John, nga halos mayong sa Kuya Junjun ni Romeo Halosus. Gideklara sa COMELEC si Federico Halosus isip nuisance candidate natong April 19, 2022. Pagkahuman sa May 9, 2022 elections, daling mipasaka si Romeo Halosus Jr. og suspensyon sa proklamasyon ni Uy Jr. Daling mipakanaw og suspensyon ang Korte Suprema sa proklamasyon sa midaog nga kongresista sa Zamboanga del Norte 1st District. Gihatag sa Commission on Election ang 5,424 nga boto ni Federico Halosus ngadto kang Romeo Halosus Jr. ug sobra pa kini nga itapal sa 482 vote og naproklama si Romeo Halosus Jr. isip kongresista sa Zamboanga del Norte 1st District niadtong Hunyo 23 tuig 2022. May pasaka si Uy ug Federico Halosus og protesta didto sa Korte Suprema aron ipabasura ang proklamasyon ni Romeo Halosus Jr. ug baliwalaon ang order sa COMELEC. Sa desisyon nga gipagawa sa Korte Suprema kagahap, may pabor kini kang Uy kay matud pa sa Korte Suprema ang kandidato nga nakadawat og pinakataas nga boto gikinahanglan nga maproklama sa walay paglangan. Sa sulat pahayag ni Supreme Court Associate Justice Mario Lopez, giklaro niini nga ang papel sa Board of Canvassers usa lang ka ministerial body ug ang iyang gahom limitado sa pag-ihap sa boto sa mga kandidato. Wala usab sa posisyon ng COMELEC nga mosuspinso sa proklamasyon ug ang proklamasyon ni Halosus iya lang nga desisyon sa COMELEC bisan pa man walay petisyon nga napasaka sa korte ug matod sa Korte Suprema adunay irregularidad sa gihimo sa COMELEC labi na sa pagsuspenso sa proklamasyon ni Uy. Matod usab sa Korte Suprema, irregular ang gihimo ni kanhi COMELEC chairperson Saidin Pangarungan sa pagpanghilabot sa proklamasyon ni Uy. Sumala usab sa Korte Suprema, dili nuisance candidate si Federico Halosus ug matud niini dako ang diferensya sa pangalan ni Federico Halosus Kuya John ug Halosus Jr. Romeo o kinamakita sa mga balota bisan pa man pareho ang ilang mga apelyido. Matud sa pipila ka tinubdan sa Korte Suprema, 11 sa mga maestrado sa Korte Suprema ang pabor sa kadaugan ni Uy samtang duha ang dili pabor ug usa ang wala may boto samtang laing usa ka membro sa hurado ang absent panahon sa deliberasyon. Pila bagay ang madawat sa membro sa Kongreso o sa congressman nganong daghan man ang halos magpatay tungod sa posisyon. Ubos sa Salary Standardization Law 2023, ang kongresista ubos sa salary grade 31 nga modawat og minimum nga sweldo nga 273,278 pesos. O ang maximum nga madawat 312,902 kada bulan. Adunay 200 million ang kada kongresista isip ilang discretionary fund kada tuig ug maulang kini ang imong makitaan sa General Appropriations Act ug lahi pa niini ang mga kwarta nga ang mismong kongresista lang ang nahibalo labi na sa mga grupo nga makig-istorya sa mga negosyante nga mangayo og pabor sa kongreso ug motunol og labi money. Unsa man di ang serbisyo publiko, kwarta o panerbisyo, gawas sa power ug dungog, asa man di ay ibutang ang interest sa katawhan. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!